Ang kauhaw nga oy labing malisod nga pagsulay sa usa ka tawo magpanaw sa kamingawan. Alang sa iyang katawhan nga nagpanaw, ang Dios mao ang bato nga ilang masaligan ug ang tuburan sa tubig nga maghatag og kinabuhi. Ang unang pagbasa. Kinudlo gikan sa basahon sa Exodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tawo, ug nagpagulbol sila kang Moises. Mingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba kami ug among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton niining mga tawhana, hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel, ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunan mo sa suba. Mubarug ako sa imong atubangan dito sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mubula ang tubig nga mainom sa mga tawo. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Katong dapita ginganlag pagsulay o paglalis. Kay nakiglalis man ang mga Israelita o gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.